Chaplain Paul L. Bituan. Yay! Bravo! Smile! Naglibo siya kasi kamera. Chaplain Emmanuel P. Bravo! Smile! Okay! And everyone, congratulations. Bigyan mo na tayo mo ang stage. Yung classmate. Oh, Congratulate mo ako. nag-graduate siya sa tuba. Nag-graduate. I love you. Sorry, dear. Thank you. Kung yan yung sinanay Bert, Love you. dalahan ang inyong flash of loyalty. Ang group picture na dito lang sa gawas. Yeah. Ano sa atubang, aras la atubang oh, dito. Ang mga babae ang nasa atubangan, ang kayo mga lalaki. Okay, ang inyong mga friends of loyalty ay tulungan ng mga magbasa. Kaya magbasa ta. Okay. Yung friends of loyalty, please. Dayon, pataas ang kamot, right hand. Dayon, you follow me as I read this. Kaya pag-inom ang ay ang inyong name, you speak your name. Okay, this is the Chaplain's Covenant and Pleas of Loyalty. I, as the Lord Jesus Christ enables me, do solemnly pledge my loyalty. First of all, to the Lord to spread His glory. And secondly, to the national chaplains of the Philippines, in order to promote its mission and vision, to be faithful and loyal in thoughts, words, and actions, to the teachings of the Bible and the intent of national chaplains of the Philippines, to serve God and my country, the Philippines, and my people, to strive faithfully, to be true and worthy of the mandate towards an upright Filipino society with good governance. To affirm this commitment, I will abide by national chaplains of the Philippines, code of ethics, rules and regulations, by faithfully supporting its principles and purposes. As further affirmation of my commitment, I pledge to hold myself and my fellow chaplains accountable for all actions set forth in the Code of Ethics. This is my personal covenant. So help me God. Prayer sa commissioning. Kaya po itong mga newly graduated na chaplain. Okay, Lord, at last, Ginoong Diyos, inabot kami, Ginoo, sa kalampusan. Niiling maong katuyuan sa among panatigon for 2 days in this area. Salamat Ginoong Diyos sa imong grasya. Naghatag ka namin, Ginoo, o pailog o pag-sacrifice, Ginoong Diyos, sa among panahon. O Diyos, aron Ginoo, mahimong mapatunan namo, pagkuha namo, Ginoo, kining maong katuyuan sa imong pagtawag ka namo. Ginoo, doon na kami pag-ila na kining among gibuhat, mo ang pagsanong sa imong tawag alang ka nato. Paghatag nimo kanamo, Ginoo, sa dugang pagyud na mga buhaton na angay na pagkabuhaton labi na dili katapusan man adlaw. O God, imo nakita, Ginoong Dios,
unsa ang among kalibutan karon ug ang among minahal nga Pilipinas, Ginoong Dios. And thank you, Lord, nga niya kami nimo gipahimugso ining maong Pilipinas. Gihimo nimo kami Filipinos aron Ginoong Dios makatabang sab kami alang sa moral recovery nining maong nasod. O Diyos nga gamhanan, Lord, we cannot dili kami makahimo Ginoon ini. Wala accomplishments, Ginoong Diyos, kinaagi lang sa among kaugalingon ng mga pagpaningkamot o Ginoong Diyos. But, O Lord God, labaw sa tanan ka na pinaagi yun sa imong tabang. Father God, we have our heart, we have our hands, we have our minds, we have our strength, we have our body. Kung kini Ginoong Diyos, amo kini gihalat na na kanimo. Aron Ginoong Diyos, mahimo kaming available nining mao nga maong datong buluhaton. Yes, Lord, so tayo lamang kami, apan lapad kaayo ang Pilipinas. Bisan gani mismo ang among kaugalingong syudad na maong tanggol. Father God, pero Ginoong Diyos, we nagasalig kami halaman kanimo o God. Wala kami mahimo kung wala ikaw. Busa Ginoong Diyos, tungod ini Ginoo from this time on, nagakupot kami Ginoo sa among pakigsaan na kanimo o God. Aron imo kami gamiton, kung pinaagi sa imong paggamit ka na, O Lord, imo kami gihugan alang sa maong buluhaton. Kung imo ning tabangan aron makahimo ning dako nga accomplishments. Lord, pinaagi nini karon ining hapunon na asa mo makasing-kasing ang excitement Ginoong Dios sa pagpagamit kanimo. And that, O Lord Jesus, we have in our minds, O God, the vision of the places and the people that we need to face, Lord, alang ining maong ministry. Yes, Lord Jesus, salamat kay Ginoong Dios na imong likunon ang mga paglawas ng tanan ng mga chaplains, Ginoo. O God, ilikay sa mga balakian, ilikay Ginoo sa mga katalagman. Ginoong Dios, o himuang kanunay na healthy ang matagusan. Ginoo tungod sa dako nga buluhaton na nag-aamong giatubang sa among atubangan, Ginoong Dios, na mao mahimong hagit Ginoo sa among pagbarog ing orasa. Thank you, Jesus. Lord God, as we step forward, Lord, our first step to the obedience, O God, of this task. Father God, salamat Ginoo, na niya Ginoo, imo kami gipreparar alang ini. And you are giving us the great assurance, Lord God, na mahimo kami malampuson, uban sa imong gahom, uban sa imong panalangin, uban sa imong presensya, Ginoo, na magagayad ka namo sa kanunay. Lord God, kumpiyansa kami, Ginoong Diyos, sa pagsalig kanimo, sa bisan unsang among kinahanglan, O Diyos, because we know that you are the supplier of our needs, O Lord. Yes, Lord God, tungod niya na Ginoo among ginatugyan kanimo ang tanan. O kini maong mga graduates karon ini hapuna Ginoo, there are 8 of them, Lord. Thank you, Jesus, and I commit it to you, Lord. O ako silang imong gihatag kanila Ginoo, ang imong panalangin, o imong gisilyo nga na kanila, Lord, ang imong gahom sa Espiritu. Salamat, Lord. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.